May sundaghan na ko nakasugat nga debate mga Katoliko nga dili grupo sa CFD ug nasa mga CFD nga wala ang dipinsa nila nga dili gyud may Katoliko mga traditionalist kay wala gud mi papa, di may mutong papa. Nya nakoy gipungutan ng usa ka CFD diya sa akong FB nga unsa man goy kasiligan nato nga sundon nga dili masayop ang papa ug ang dokumento nga kanang dogmatic nga dokumento diya simbang Katoliko. Wa ginaw siya motubag may suon diya sa ako pangutana diya sa FB. Nya atong hinumduman may suon nga ang kanang biological to nga papa di kita ka-deny ana bisig masayo pa siya. Ya, ato ginang papa pero ang papa sa simbahan may ilis-ilisan na magsuon. Pwede ra nga di ta mosud niya kung masayop siya kay wala naman siya magsubay sa kamatuoran. Unya ang katong sipdi akong iputan na wa gyud siya moingon nga dili gyud absoluto nga sundon ang papa. Wa gyud siya specific nga natubag. Nya sa libro sa The Suicide of Altering the Faith in the Liturgy naging yung may suon nga ang papa gani manudlo gani sayop dissolve unity na tinuod na may suon makita mo yan nato karon sa atong simbahan nagkabahin-bahin mo kita nya nadyo gidugang ebidensya may suon nga dili kita dapat mosunod sa papa kung magnudlo siya og sayop nga wa siya magturan kani sa mao gyapong libro Megson nag-ingon diri nga ang mga old theologians yan na gyud nga the Pope by his act destroys the church we cannot obey him. Klaro kay Megson nya tinuod mi nitabo Megson ila man ginang gipangguba ang mga simbahan kanang tabernakulo mao man sa dili man kanang building Megson ang simbahan ilan nang gipangguba ilang pitong bas daplin uban na agi simbahan nga wan agi diha ang tabernakulo desto nga gibutang las kilit ambot naaba ka dito tabernakulo kay pagpangalawat ang nanggawas man dito ang mga Eucharistia digikan kay nitambong man ko nagkasal kami suon niya dili igo ra mo kita pumusod na misuon igo ra ko mo paso dahil mo gawas na ko dito ko motambo kanang misa kanang binago nga misa wa ko kagawas may suon kay nisiyo tantanaw asa ilang tabernakulo nya nasi uban tabernakulo nasto nga pero alihan sa mga pare klaro tinuod yung may suon gisultis mga teologian nga dili kita angay mo sunod sa papa kay dako maning kasaypanan ang gibuhat kay gipangguba man ang simbahan nya si Pope Innocent the third gyapon may suon nisulti sa siya nga he go against the universal custom of the church. He need not be followed. Di ba? So, klaro kayo nga ang papa wan agud siya musubay gud sa universal custom of the church sa nandan kanang andan nga misa. Kaya man nang gipangusab ang pare ana man gipatubang sa misa, iya man gipangusab mga ritual sa misa. Ya tinuod na may son kay mismo si Michael Davis yan na yun. That says Michael Davis, the notorious concilium which destroyed the Roman Rite. Tinuod na may suon iya yung ilang yung gipuo ang Roman Rite kanang misa nga karaan nga pare magatubang sa simbahan mao ng altar mao ng tabernakulo mao ng arka wala asa kita ka nay misa ron nga pare diha sa mga tagsimbahan nga magatubang gyud diha sa altar di klaro kay Megson ebidensya gyud na nga tinuod gyud ang gisulti sa aning libro nya mosunod ay tanaw papaha magsuot nga wa naman siya magsubay sa kamatuoran.